sa Philippine Coast Guard nga nagsaka pa ang ihap sa mga na-stranded nga pasahero tungod sa pagkuso-kuso ni Bagyong Uwan. Subay sa pinakaulahing Maritime Safety Advisory, kapin 100 kapantalan sa tibuok nasod ang naapektuhan. Diin 7,384 ka pasahero, 107 ka barko ug 30 ka motorbangka ang na-stranded. Gumikan kinahanglan una nga magpasilong aron malikayan ang peligro. Nagpabilin sab ang Coast Guard District Southeastern Mindanao nga anaa sa red alert status sukad niadtong November 7, 2025 aron mahatagan og igog pagpangandam o pagresponde ang tanang unit batok sa hulga ni Bagyong Uwan. Padayon sab ang pahimangno si Coast Guard ngadto sa mga mananagat nga temporaryong undangon sa ang paglawig samtang kusog ang hangin ug dagko ang balod. Nakig-koordinar na sab ang Coast Guard station sa mga lugar nga apektado alang sa paspas nga pagpahigayon og road clearing operations alang sa mas paspas nga pagtunol sa mga relief operation team.